Guys. Guys, ganang gikan na dyan sa tanghang garden. So, magkugil naman dyan tag, makalibre na dyan tag sudan. Hello guys, mga adlaw na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Andiyan mura na pud bidari nagpista guys kay. Naghana ka dumi mga sudan. So daghang salamat kay kadto ni si Pinda ni sayang gihatag na mga grasya basta mga buutan dito guys. Daghang kadto mohatag na to grasya. Andiyan happy birthday day ni Ansan Blanton karon. Birthday ni ja September 13. So happy birthday sis. Dia sa Hawaii. So maghangkanon ron guys is itlog ra jud ni guys kay kaon pero di man ko kadto mo kaon na hangkanon guys kanirang itlog. Itlog ra dihang kanon guys kay bawal ta ning tambok. So katong nga arang hinama di mahilig na ning tambok nga humban sus. Kaon ko rice ron guys kay pila ka adlaw ko mo ka rice so kaon sa putag rice kay aron di pod maluza tong lawas bitaw guys nang naanad bitaw to mag rice niya. Mundang na taog rice mingawon man pud ta. Nya sa taod di ko ni sis Muna ran ugadan na mo istorya na mo gabi taon ni sis Muna. Salamat kadto sis amping niya sa Germany. Ya salamat pagado ni Bisminda. Always din siyang nag-message ug ni Guaps Liberty. Si Ma'am Bitani from Germany. Salamat. Shout out po ko ni Ansan Blanton mga antada Makana ka mapagkaon na rin pero di rin ko mukhaon na ng mga daman loob. Mukhaon mo ko na basta ako'y magluto. Ano guys, kanang siya rin paklay. Paklay siya guys kayo mga bukid mo na siya kamarag naiunod bang pata-pata. So mga anta. A few moments later. So guys, shout out tayo ko ni Yisi ug ni Ma'am Berano ay Bibirano na sa tanom nga gagmay kadto nga limon guys na arang ka cute. So murag magnanay sila si Yisi ug si Ma'am Ivy. Arang ka cute kay bunga ra din sa gingani no. Ang limon ni sa gagmay nga murag pakwan na pero gagmay pa siya. Ini siya nga gitawag jadi ni siya og bitin kay magingani din siya og. Di karon guys mag-harvest ta og taong kay na ako'y lutuon na taong jadi apo di kani din siya kay naga liko-liko din sa taman no. Nagatahang ang palaya daghan na pud na. So mag-harvest na buko dis ni agi diha man ko nag-harvest guys ato pa dadto guys na napay daghang kadto mga bagong tubo. So magkuha ra ko og kuan. So aran ni siyang kuhaon guys kay nakoy lutuon. Yan apa mo ko usa dadto guys kay kuan. So kami ra mang tulo ni Papa Edi og si Nicole. Tulo ra may hang kuanon. Butang kasi ni atang tubig. Kasi na tayo talong, naglalapot tayo tubig nga naay asin. So habang mo pa kung anong guys, kung saan na po din yung klase nga luto. So ato isang panitan guys, kay tarining asin bulon kung saan niya ito maluto. So nalapot ko ipakita ninyo nga luto. So napod may ininunan nga puwag ikog nga isda gagmay. Diya ganyan buntag amusudan. Tula-tula lagi to, di mo kumukaon niya to guys, kaya lagi na mga tambok-tambok sa baboy. So hanggi kaon itlog ra. So sa pud mong pakiton og say luto nga daning talong guys kay gas ni aging adlaw nagturta man mi. So nakasawa na pud turta so lain na pud nato pag luto. So tanawa lang pud ninyo guys antong nga mahamanihang video. Daghang salamat sa inyong pag tanaw dihang video nga hinaut ko nga napud mo atunan ja. Labi na ni Ansan Blanton nga isang birthday karon, so happy birthday. Happy birthday sa mga tanan nga nag-birthday karong adlaw. So guys ato ni kuha og gamay dari sa babaw.
So maadyo man ning atong tanom kay wa ni say chemical. May uban nga mga tanom nga nay mga fertilizer ba kang gipangbutang. Ani aha guys, wa jud ni. Kanang uban na daghan jud kadug bunga kay naman ay mga fertilizer nga iha pang butang para daghan jud kadug bunga. Tsaka ni aha guys, wa na. Butang nga rag ang juta na nay sagol lang mga itis manok ba. Itis baka, itis kanding. Yung makalugar ko dahil guys, mangkuha na po kuga ng itis kanding, baka. So yung nga ni guys na. Kapaidi, magkaon na dahil siya. Kay naman ko inunan. Lungsod sa bungtod. Matamis na ilan. Ay. Kaya dis niya guys, ato mo itong gibutangan o ginaling. Kanilahi na pud ni. Kaya guys, ato rin ni hiwa-hiwaon. So pwede na po ninyo nipis-nipis na rin niya paghiwa. Basta mapurma lang siya ngayon nga ni. So yun nga nasa guys na. So tanawan lang po ni guys nantod nga mahuman ang video para kay bawa mag-iinsan na pagluto. Dito sa guys kay wa sa jay kuan wood. Ang ubang taong guys kay na yung mga wood kaniwa na. Kasi wood. So yan na sa guys. Guys na hibutangan na nahiwaan na nato tanan niya. So patra ni sa kabuok guys. Crispy fry. So original flavor pwede ra pud dito gamitin ko an kanang nay spicy na maningan nga spicy po guys. Guys natay do kabuk itlog. So do kabuk itlog guys habang hapaning gipaganing atohang talong. So magbatil tag itlog. Butangan natin og asin gamay. Butangan ko na ito asin og paminta. So paminta niya siya guys. Ya ato hang crispy fry nga so habang ipaaga na siya guys sa tissue para makuha siya guys mawaag siyang tubig ba. So i-try ninyo ni sa inyong mga anak kung ganahan mo try aning kuan sa inyong ganahan itimpla butang mo yung magic sarap or bitsin baron. So aron na siyang gibutangan og asin ra. Okay. Say magbutang man munong kog magic sarap. Atong unang ilublog guys kaning kuan. Log.
So yun na nataglob-lob sa itlog. So yan na yung forma guys. Wala na guys, nalublob na nato sa itlog. So yung naghuman na lublob sa itlog guys. Kaya guys, itry po ninyo yung luto para makasuway po mo sa ilami idaning atong giluto. So dali ra ka adun ning paraan ani. Ana ra kadali guys, ilublob rin mo sa atuhang itlog, di lublob na to sa atuhang breeding. Di naghuman na to pud natagbutang sa atong breeding, iutro na pud natagbutang sa itlog. So yan ra kadali. Plus ang atong itlog, ang atuhang talong guys na sa atong garden. So mas nindot jud na nga natay mga tanom kaya hindi na ta mga malit ganahan ta mukaon. Hindi na ta mamalit sa merkado. Kaya sa merkado grabe mahala. Mahal ka sa merkado guys. So happy birthday day ni Sis Ansan Blanton diha sa Hawaii. Happy birthday sis, kanang God bless and more birthday. Ja, see you soon kay uli ra ba siya guys, makita ra pud niya. So nga na kadali guys ang atong proseso sa atong pagluto. Ja, happy birthday sa tanang nga nag-birthday karong adlaw. Ja, salamat kadto ni Ma'am Bisminda og ni Ma'am Ingrid 5. Ni Ma'am Bitani, salamat. So di ana Ma'am Bitani makapag-asimbol ta og sudan. Nga na ra jud ka importante sa atong kinabuhi kanang mag kugilan tag pananom, libre ra jud tag kuan. Then naghuman guys, pwede na pud nato sa ibalik dari sa atong itlog. Di ba? So ready to prito na ta guys. Guys, pag human tag coating dadto sa atong harina, pwede na pud nato ibalik dari sa atong itlog. So ready na siya nga prituhon nato. So try ninyo ni dili mo magmahay sa kalami. So diyan na guys, nagpainit na og mantika. So ready na nato ni sa prituhon. So, diba? Itong forma guys, oh. Ang banwa ko dyan nga ni guys, kanang kaya nakakasawa na rin yung magsigitag. Daghapon guys, nagkuhan mo good mi. Torta. So, maiba naman. So, daghan tag pamaagi para maiba luto ba. Brown naman siya guys. Okay na siya, luto na ni siya oh. Di ba? Para-paraan lang tayo guys para maka kuantas at yung mga sudan nga gikan sa atong garden. So patro na siya ka duha pa gali na guys. So diyan na naluto ng gatuhang lamian kadto nga pritong itlog. Takang na guys. Diyan na di ko inunan dari guys na gibutangan pa na sa okra na. So isda na siya nga huwag ikog gagmay. So ganahan man ko anang inunan guys. Maningunan gigutom naman si Papa Edi manang una sa kaon. So mukaan pa siya gasub karon guys ang giluto. So ganun ra ka easy ang atuhang buhay probinsya. So ang makarelate dan ni guys kana ra yung mga kuan, mga nasa probinsya. Shout out de ko ni. So natangtang man siya guys, sana laman na siyang gi. Di ba? Para yung magsawa sa mga torta diha. Nak, dali na kayo mga unat anak. So, okay na guys. Kapanood to na ta karon.
Sa tanan patistingan nila guys, sa lasa na yung giluto. Di ba? So libre na atong sudan. Luto na. Lami siya kadyo guys. Ang sausawan is ketchup. Lasang chicken. May pa-toasted oh. Kapaidi guys oh. Kano sob? Ha? Pwede na din isang pang mirinda pudnak. Queen's price. Wala naman, wala crystal. Hindi man kaupat ra ni si Jaka talong guys ha. So mga unta, salamat sa pagkaon Lord na ninghatag na mga pero nagpilaw na ko kay nakatakam-takam na ko bas kalami. Nak. Kasi sa mga sigitag kuanong torta. Mura katong kuan ba? Katong bulad nga bagis ba? Wala bahita. Wala bahita nga kuan ba? Ilan? Lami. Pwede na luto-luto. Pwede na ko kuan guys kanang kanog luto. Pero mukha ang luto gamay ito. Happy birthday Ansan Blanton. Birthday na ka ba Ansan Blanton? Happy birthday ti Ansan. Happy birthday ko naman Ansan. Happy birthday. Happy birthday. Salamat sa imuhang kamaadyo na mo sis Ansan. Namaya. Sulam gimingaw kung Kristel basta magluto ko. Nahurot na ako sa ka. Yan guys. Kami na kanina ko. Mag-harvest na sa likod. Dapat may daghan. Hindi mas gusto wala lang mapilog kain. Suway sis. Suway din ni sis Marpico. Check out. Kay mahilig ko sa magluto-luto o si sis Muna Burki. Sis Muna Burki kay daghan kadto kag talong diha pwede mo buhaton ni. Wala kong kang luto. Kay kutsara pa me. Kanya na po kuya Sara dahil lami po ni para sa Sara. Yung magiran lang. Lami tayo inununan. Pero lami man. Inununan na. Lami din siya. Gob-gob. Pwede rin dahil duha kay nga ni guys kayo. Para naman yung mahimo. Hindi nakakanahan mo palit yung Queen's price. Mga unta guys, mga on. So nara po ko another nga pwede pamaligya guys sa
Salamat guys. Thank you for watching.